Ti, mura mag na nagsunod-sunod sa kuha. Hala, magdit-dit na ba nga si kuya ba? Patay na taan ni masakpan ta kuya do. Na, ikaw ba yung nag-una-una? Di lagi nagsakop, tago raman ta. Busing, may buntag, busing. Date na po ni ba? Ana man na. Oh, himala kay ko Reza. Asa tong mga manghod yung mga Pet City? Ay, wa na ko dala oy. Problema rin dala atong mga bataa. Nagigay, nakamat ko na ka. Intan sabi, 20 lang. 20? Oh, di ara. Hala, naman di entrance dira ah. Sige, dito na, pwede na kami sulod. Ay sa busing. Nani ni sulod chika diri ah, wala pa. Reza, chika? Wala pa oy. Ikaw pa may una ni abot diri ah. Ay, salamat ako gyud nakauna. Nya, una ra ko busing ah. Oh, sige, amping dia. Na, wala ba tay kwarta do? Saan na ito magsulod dira ah? Ay, kabalo ng kukoy. Mag-shortcut ta. Nya, asa man tumagi kuya? Diri oh. Grabe mingawa eh. Saan man to? Murag nakabantay man kuya naglakaw-lakaw. Ay, basi gunuhuna ra nako to. Ay, murag bingaw na yung pwesto ni Bossing diri ba? Ay, di ka kong tiil eh. Awan no. Busog ta no. Gani, gani. Gani. Si kuya ta. Yes, makita na pud mi. May untag maka-score na ko ron. Oh, excited na ko ba? Ya, ay saya. Unsa man ka nagkupa man imong naw? Kunang kuya, sakit tayo kong tiyan ay. Kanay bangon ko. Pugi na, pugi. Patay. Ay, kautot ko. Ay, ate mo mga bata mo, nganong naman mo diri ah? Kuy, patikati ko kaoy, kuy. Eh, ka mga Pet City, guni mga bata niyo, no, pabongbuang na pod. Sus, Ginoo ko, how do kay mong magpabongbuang ba? Mga pangit ra ba kay mong mga naong, oh? Unsa man, manlihok mo, pangsagpaon ta mo. Nganong nisunod man mo sa kwa, di ba? Niingon ko, magpuyo ra mo sa balay. Nga man si kuya oh, nga mosunod mi sa imo. Ano ko ba, Jess? Bagon ta ka? Ikaw bitaw. Mag-awat gani, sus, kalami niyo, pangpakog. Uslan man niya. Gisundan ko ninyo diri, ah. Sabay na lang mo sa kuha. Pero mabulabog lagi ning date na ko karon ay magilak-kilak mo tung'an sa kuha. Ulata ko'y abot ninyo ba? Sabot ah, dito lang mo sa duyan ah. Dito na. Tara! Litsi, mga tabog. Ay, salamat ako, Joy. Nakauna. Diri ko kay ilo ko. Lupod ako. Ilo! Woo! Woohoo! Uy, himala, kay nakauna siya. Bubo! Uy, na naman di ka buwali bo. Hindi na nakadere? Mag-uro po ko naabot, pero at least ako'y nakauna. Wala ko na late. Di pareha tong una, di ba? Maayo. Unya, unsa nang po'y girason mo si mong mama? As usual, nag-group study. Aron makita lang ka. Ah, swerte ha, ginako. I love you, bo. Kiss Sana all. Ah, timang ka. Tapit man ka. Ganun day, palag ka? Bandito man kay ka. Muta na, ganay ko kung palag ba ka. Aw, abi na gahay mo diri duwa, kay pangpakog na mo diri ah. Manggod. Yate, di ko gusto ani pulang aduyan. Kaniya ko ang blog. Hawa niya. Uy, mga pagdi ka. Sakit tayo ya. Hawa gadi ano? Diri na ko sa ulo kay favorite color na ko na. Awat lang di ako, balin lang di sa pula oh. Ngaram din na di ay. Sakit ko eh. Sakit tayo. Tara ko, balin lang di sa tuya ta. Balin ka dito ta. Sos, mga Piat City man yung mga bataan niyo. Uy, dili ka kuyo, dito ko pikas. Hindi, diri ko. Uy, nalampo ka diri. Gani, magsunod-sunod din na siya ay. Ganun day, magbuot mo. Hawa di be, ako diya. Sige, man ka pamuli, oy. Dito ka ba? Amo duwa. Ya ako diri kay magtuya ta. Amo. Sige. Dali ko, sagad ko. Duwa lang ta diri oh. Sige, oy. Nya, andam mo diya, mga Piat City. Wigi na. Andam na. Mga Piat City gido. Sige, ito yan lang ka na mo, ha. Tripan ko ning mga buangan eh. Da! Luya sa mga biyak city, oy. Tingnan ka. Tingnan ka. Tukaan mo, kuya. Tukaan ka, kuya. Tukaan! Tukaan! Ay, bo. Nara ko dala sa imo. Pasensya na kay ka. Crackling sa akong ma-afford sa karon ha. Sige ra, oy. Pero pwede ka nang pangitan ko nimo pang maydi ba? Sige, sure. Ay, yes! Iwasan sa kabribi, ikuan sa lang akong cellphone. Eh, makamaydi na gud ko, masuya gud ako mga barkada ba. Sige na, koy nag-isa niya, mangiti ko. Kaluoy sa mga way uyab. Ako na pud be, kay para mag-video pud ko ba pang my day. Okay, ready na ka? Sige. Ah, say ah. Kuya, kuya. Naunsa naman pud mo? Nagyaway may bata dito yo, bugoy kayo. Yati ng bataan na. Kadahil ng buhaton sa nako ha. Ta, to na ta. Lugaya mo balik, oy. Ikaw yung nag-away ani ako mga manghod. Sakit ra ba kayo? Itugan ni ka sa akong ate. Tugan dito. Te. Oh, no. Kitirapan ko lalaki, te. Kaya pa ko, sakit kayo. Di naman ang lalaki ato na ta. Tara, te. Te, mao na sila, oh. Hoy! Bo? Te, mao na, te, oh. Kanang daas ug suwang mo, yan gapak sa kuha. Nganong gihapak pa nimo akong mangod Patroy? Sorry kay Bo. Kini man ko mga manghod, mga sipat man ko kayo. Ako sa sila si Minaro na, dali mo duha diri. Come on. Kayo. Dong, dong. Pasensya ka na, Bo. Sorry, Bo. Si Minaro na ko na ako mga manghod. Tara.